Hinduta magpadidit-padidit diri sa swimming pool, oy! Isa pa ka padiditan, be! Bayan ako diri sa swimming pool, oy! Isa pa, be! 1, 2, 3! May ganit ka, wala ko ning sulod og eskwela. E di nakaligo-ligo ko sa swimming pool. Mag-mermaid di ay kubay. Kay mura jud kog prinsesa ba? Katugod si Ariel, katong mermaid sa dagat. Swertihan ako pagkaligo diri sa swimming pool, oy. Kay walay tao bay. Makakiat-kiat jud ko ron diri, ah. Tapos, layo pa yun sa balay. Dili ko maapasan ni kuya. Otik ba? Otik! Bahalag nag-exam sa eskwelahan, oy. Exam raman na. Permi man na mahitabo. Pero kaning ligo, tagsara jud kay ni mahitabo sa ako nga ba? Maanang, mag-enjoy jud ko karon. Sulito na ko ni swimming pool. Hala! Naalagay gamay nga padiditanan, bay! Hala! Gwapo diri ang swimming pool, oy! Kay naay dako nga padiditanan, naapoy gamay! Muadto di ko dito, bay! Induta diri, oy! Tan! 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 Induta diri, oy! Kadidit na po diri sa gamay nga padiditanan! Para! Sakita sa kong uloy! Pangunanog yun ni diri ang swimming pool, bay! Kani nga padiditanan! Nabukol ko, bay! Nabakang padyuguan ng atupa ni! Padidit na ko, ay! Bahala ka ga katupa ka! Kadyan! Kadyan! Ligo sa swimming pool, bay. Magsuroy-suroy kaya ako diri, ah. Dagan ko rog nindot diri ang view ba? Unsa ba kaya nindot nga view diri sa swimming pool, bay? Wow! Dagan nag-ista, oy! Hala! Dagko kayo mga fish, bay! Unsa kay gipangkaon ani nga mga goldfish, bay? Dagko man kaayo? Hala! Nakauna-una ko atong gitan-aw na ako nga isda. Katong Finding Nemo. Diri siguro si Nemo nagpuyo. Hala! Tama ko palagi. Diri yun ay nagpuyo si Nemo, bay. Tuwara, oh! Good ang color! Minduta og view sa gipuyan ni Nemo and Friends, oy! Water lily! Guwapo kayo! Lamia pang salumo ni mga isda, oy! Unya pandakpon. Lami siguro kay ni Priton ba? Pero dili pwede, oy. Kay basig kasabaan ko sa tag-iya. Wala bayak ko ning entrance diriya. Maanaan pa lang akong dulunggan na mayaya yun. Adto na po ko sa unahan, bi. Mangita na po kog nindot nga, biyo. Pero kay wala man, si Rose na lang ko. Ha, uli na ko. Lami sa feeling ba? Kanang perfect sa exam. Magbinuutan na di ko ron sa eskwela, bay. Kay brief man ko. Dili na ko magbinugo. Ha, ninduta sa feeling maka 5 star, oy. First time na ko to ba? Ma-perfect yun ko. Basta wala ang kontrabida nga si Agatha. Kay panira man kay to. Kay musumbong man to ka, ma'am, ug manundog ko. Karon, wala siya. Hindi na perfect ko. Uli na ko, be. Finding funny udto. Hinduta gyud ani akong dalan pa uli, oy. Kay nay swimming pool bay. Pwede ba ka mo hapit kog ligo diri, no? Ay, lami unta maligo.
Wala lang ko'y pang entrance. Ipapriso pa lang ko sa tag-iya diri. Sunod na lang siguro oy. Mangayo sa ko ni mama og pang entrance. Hala, naagi din naligo bata bay. May pasiya kay nakaligo sa swimming pool. Ako kay wala gyud. Kinsa kaya na siya no? Siya rin yung nagligo-ligo bay. Silipon do na ako bay og kinsa ni. Hala, si Agata man day ni bay. Maudi ay wala ni sulod kay nagligo-ligo ra di ay. Oh, tuwa yang uniform oh. Hala ning bataan ni. Iksam bayaron, unya wala sa ni sulod, nagligo-ligo ra sa swimming pool. Happy pa kasi nagligo-ligo oh, wala biya to ni sulod. Lipay-lipay lang kadiharon, pag maapasa na kasi mong kuya diri, hilak-hilak mo ka ba? Sige, pagkiat gyud, kay malunitan juga si mong kuya ron. Adtuon na ako imong kuya be. Gutom naman ko bay! Ganiya raman ko nagligo-ligo sa swimming pool! Mukhaon sa siguro ko oy! Daghan bitaw kog baon! Lamia gid sa ako ang baon oy! Maligo na po kog balik be! Nabulog na bitaw ko! Ya, alima. Turay mo mga hagyaw, nagligo-ligo ra. Hoy, ano to? Kinsa man na? Ya! Naunsa man na imong nawong? Ay, listen po, ni-apil mo kong Halloween party. Ngano na ka diriya? Sumaya! Hindi nagligo-ligo sa swimming pool! Ikaw bayana ka? Wala po tayo kinisulod ha? Alipan ko diri? Ako diri nagligo-ligo. Hindi ka niya. Da, lumitan lagi. Wala man isulod.